Masigat ka nga bituon, nagpadan-an sa gugmang Diyos noon. Ikaw ang putli nga sinura sa labing hataas na grasya. Sa atong Diyos ug Amahan, nga magdala sa kaluwasan alang sa napukang kaliwatan. Kay pinagi kanimo sa manluluwas, itag na ni Isayas, subay sa larong Diyos usa ka ulay sa panahon nga mataw ang batang Diyos noon. Ibo siyang isudhon, uban ang matamis nga pahiyon. Walay tupo
hataas nga grasya. Ikaw ang putli nga Senyora, sa labing hataas nga grasya. Ang matahong mong larawan, tinugdan sa kahupayan, ug diha among nakita ang paglaong nga kaysa among pagkapukan, nahimo kini nga gabayan. Ikaw ang putli nga Senyora, sa labing hataas nga grasya. Ikaw ang putli nga Senyora, sa labing hataas nga grasya. Unya among nasinati, inahanon mong pagbati